Sa kalasamahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoo Kristo ug ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kay Dios. Manaw sa kanimo. Mayong buntag kay Dios. Ug welcome niyong Santos Kamisa sa hilom ato ihalad ngadto sa Ginoo atong mga personal nga mga pangamuyo. Uban sa intensyon sa itong Santo Papa sa misyon sa simbahan, alang sa kalinaw sa tibok kalibutan, labi na sa mga nasod sa Middle East, alang sa kayuhan sa mga masakiton, sa mga grasyang kinahanglan sa itong makaigsunan nga biktima sa mga kalamidad, ato sa pinihalad alang sa kapulayan sa mga kalag, sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Ug aron mahimo kitang dako sa pagsalmo ting Santos nga misa, ilusulan nato karon ang mga kasalaan nga nabuhat ug mga ikita sa pasaylo sa Ginoo. Nagkumpisal ako sa Dios nga maagahom matanan ug kay inyong mga igsoon nga nakalapas akong dako iyamot sa nahuna sa pulog sa buhat ug sa wala pagbuhat sa agnahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nagamuyo ako sa Santa Maria ko na igulay sa tanang mga anghel o mga santo ug kay inyong mga igsoon aron ko iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy aron ta kita sa Dios nga maagahom matanan ug pasayloon sa itong mga sala aron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maloy ka. Ginoo, maloy ka. Kristo, maloy ka. Kristo, maloy ka kanamo. Ginoo, maloy ka. Ginoo, maloy ka. Magambog ito. O Diyos, sa pagpaubos sa imong anak, imong gibangon ang napukan nga kalibutan. Ihatag sa imong mga magtotoo ang santos nga pagmaya. Aron kami nga imong giluwas sa kaulipnan sa sala, magpahimulos unta sa mga kalipay nga dili matapos. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nakabalita ang mga apostoles o mga kaigsuonan sa tibok Judea nga mga dili Hudiyo midawat usab sa pulong sa Dios. Sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, ang pundok sa mga Hudiyo nga uyon nga mga dili Hudiyo padawaton sa seremonyas sa pagtuli, misaway kaniya sa pag-ingon. Nganong miadto ka man sa mga dili Hudiyo nga wala pa matuli ug nakigsalo kanila. Busa gisaysay ni Pedro kanila ang tanan nga nahitabo sukat gayud sa sinugdan. Siya miingon, "Nagampo ako dito sa syudad sa Joppe ug nakakita akog panan-awon. Nakita ko sa maong panan-awon ang ingon sa usa ka dakong panapton nga pinaagi sa upat ka eskina niini, gitunton gikan sa langit ug mihunong kini sa tungod nako. Akong gisusi pag-ayo ang sulod niini ug nakita ko ang mga mananap nga tag-upat og tiil, mga hayop ug mananap nga nagkamang ug ihalas nga mga langgam. Unya nakadungog akog tingog nga nag-ingon,
Pedro, tindog, pag-ihaw ug kaon. Apan mitubag ako, dili ko, Ginoo. Kay sukad masukad, wala ako makakaon, ug bisan unsa nga mahugaw. Ang tingog misulti na usab gikan sa langit. Ayaw isipa nga mahugaw ang giila sa Dios nga malinis. Makatulog kini mahitabo ug unya ang panapton lakip ang tanang sulod niini gibalik ngadto sa langit. Ug niadto gayong higayuna tulog ka tawo gikan sa Cesarea nga gisugo sa pagkuha kanako miabot sa balay nga akong giabotan. Ang Espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanuko. Kining unom kaigsuon nga tagahupi, mikuyog usab kanako ngadto sa Cesarea, ug kaming tanan midayon sa balay ni Cornelio. Unya ay gisuginlan kami mahitungod sa anghel, nga nakita niya nga nagtindog sulod sa iyang balay, ug miingon kaniya. Pagsugo og mga tawo ngadto sa hupi, ug ipakuha si Simon nga gianggaag Pedro. Siya may mensahe nga makaluwas kanimo ug sa imong panimalay. Ug sa pagsugod na kog sulti mikunsad kanila ang Espiritu Santo sama sa pagkunsad niya kanato sa sinugdan. Unya hinumduman ko ang giingon sa Ginoo. Si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig, apan bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Tataw kaayo nga ang Dios naghatag sa mga dili Hudiyo sa samanggasa nga iyang gihatag kanato sa atong pagtuo kang Hesukristo. Nan, kinsa man ako nga magpugong sa Dios. Sa ilang pagkadungog niini, mihunong sila pagsaway o gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon. Ang Dios naghatag usab di ay ngadto sa mga dili Hudiyo sa higayon sa paghinulsol aron sila maluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Diyos. Sa masalagsaw nga nangandoy sa nagadagan nga mga tubig. Ang ako nga kalag nangandoy kanimo o Dios. Giuhaw ang akong kalag sa Dios, sa buhi nga Dios. Anus aman ako moadto ug motanaw sa naong sa Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Diyos. Ipadala ang imong kahayag ug ang imong kamatinumanon. Sila ang magtultul kanako ug magdala kanako ngadto sa imong balaang bukid, ngadto sa imong puloy-anan. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Diyos.
Unya mo adto ako sulod sa altar sa Dios sa akong kalipay ug kasadya. Unya magpasalamat ako kanimo diha sa alpa. O Dios, akong Dios. Iuhang kalan sa buhig natin. Hallelujah, hallelujah. Isugid mo, Diyos kay maminawa ko sa mga ipamulong mo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, isugid mo, Diyos kay maminawa ko sa mga ipamulong mo. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo, Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon, Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagkamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan inigkakita niya sa lobo nga nagpaingon na kanila. Kay dili man siya maayong magbalantay ug tag-iya sa karnero. Busa tukbon sila sa lobo ug pati bulagagon. Ang sinuhulan mudagan, sanglit sinuhulan man lamang ug walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Nakaila usap ako sa akong mga karnero ug sila nakaila kanako. Ug ako andam sa pagkakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop nining turela. Kinahanglan dat-on ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan nahigugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot. May gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi, ug may gahom usab ako pagbawi niini. Kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga kaigsunan ko, mayong buntag kaninyong tanan. Mga igsuon na ay sikat nga advertisement ang Nescafe nga nag-ingon, para kanino ka bumabangon. Simple ra kayo nga pangutana, pero lalong kaayo. Para kanino ka bumabangon? Para ba sa pamilya? Para ba sa imong trabaho? Or para ba sa imong pangandoy? Mauna ang rason nga nung mubangon ka kada adlaw. Mauna ang naghatag nimog kusog. Ug mauna ang imong motivation. Pero pwede po nato i-rephrase ang pangutana.
para kang kinsa ka nagserbisyo, para kang kinsa ka nag-alagad. Nakahinumdom ko katong napako sa seminaryo, ako ang gina-assign sa pagbuhat o program o activities sa usa ka big event sa MSC. Grabe kayo akong effort, career jud kaayo, bilar, kula na og tulog. Og tinuod, ang event was truly successful. Pero after the event, nag-expect ko nga nay mo ingon sa ako ang good job, Franz. Nag-expect ko nga naay mag-appreciate sa akong gihimo. Pero murag hilom raman sila. Og tungod ana, na-disappoint ko. Tungod ana, naguol ko. Reflecting on that experience, I realized na sa pagbuhat nako og program o activities, ang akong main motivation is to gain appreciation. Akong main motivation kay para musikat sa akong kauban nga mga brothers o sa mga pari. Akong main motivation is for my own self-interest, dili for the community. Mga igsoon ko sa atong ebanghelyo karon, si Jesus naghisgot og duha ka klase nga nag-alagad, ang sinuhulan ug ang maayong magbalantay. At first glance, murag parehas na sila. Pareho nagbantay, pareho nagtrabaho. Pero sa tinuod, lahi ra kaayo sila. Dili sa ilang buhat, kundili sa ilang kasing-kasing. Ang sinuhulan mo trabaho, pero para sa bayad. Dili niya iya ang mga karnero. Mauna kung naay peligro, kung moabot ang mga lobo, mudagan siya, mubiya siya. Kay nganuman, kay para niya, trabaho raman, dili na gugma. Pero si Jesus miingon, ako ang maayong magbalantay. Ang maayong magbalantay, muhatag siyang kinabuhi alang sa mga karnero. Ang sinuhulan, mudagan kung lisod na. Ang magbalantay, magpabilin, bisan mamatay pa siya. O dili lang kay nagbantay siya, mingon pa jud siya. Nahilhan nako ang mga karnero, ug nailhan pod ko nila. Makita nato mga kaigsunan ko, personal, dili lang trabaho, kundili relasyon, gugma. Mga igsuon, atong susihon ang atong kaugalingon sa atong pag-alagad karon sa simbahan, sa pamilya, sa trabaho, murag butag sinuhulan. Usahay mo serbisyo ta kung sayon ra, usahay mo serbisyo ta kung komportable lang, usahay mo serbisyo ta kung naay nakakita. Pero sa dihang walay mo ingon og salamat, sa dihang walay mo appreciate, og murag walay nakabantay sa imong sakripisyo, usahay mo hunong ta, mawala ang atong gana, og worse, mo biya ta. Pag ang imong attitude sama sa sinuhulan, ang kulang nimo mao ang gugma. Kay kung ang imong motivation kay pagdaig, dali rajud ka mapulan, dali rajud ka kapuyan. Pero kung ang imong motivation kay gugma, magpadayon ka, bisan kapoy, bisan sakit. Mao ni ang challenge ni Jesus karon. Di lang siya nag-ingon sa pag-alagad, nag-ingon pud siya higugmaa. Kay kung muhigugma ka, dili ka dali muhunong. Kung muhigugma ka, dili ka dali mubiya or mo surrender, bisan lisod na. Tan-awa nato si Jesus, kabulo siya nga mag-anto siya,
kabalo siya nga mamatay siya, pero wala siya mudagan, kay gihigugma man ta niya. Mga kaigsunan ko, sinuhulan ba ta o parehas ba ta sa maayong magbalantay? Kay ang sinuhulan mo serbisyo basta na ay kapalit, pero ang maayong magbalantay mo alagad bisan walay kapalit. Kay ang sinuhulan mo dagan kung lisod na, pero ang maayong magbalantay magpabilin hangtod sa katapusan. Amen. Maghalad kita sa ato mga pag-ampo ngadto sa Dios, masaligon sa iyang personal nga gugma alang kanato, moingon kita, Dios nong magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Diyos nong magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ang piniling magbalantay sa Dios, mangulo kanato ngadto sa mga dalang matarong, magampo kita sa Ginoo. Diyos Diyos nong magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga matuohong Kristohanon, mamahimong usa ka panon, ubos sa usa ka magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Diyos nong magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Alang sa gubat sa tungang silangan, sa kinasingkasing alang sa kalinaw, didto sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nong magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Alang sa mga nasud diha sa pagpadayon sa kalinaw, nga mga nasud maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nong magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Alang sa mga biktima sa gubat, alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nong magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang atong mga kabatanunan, magkinabuhi ug hingpit nga pagpuyo, pinaagi sa ilang kamatinud-anon, ngadto sa maayong magbalantay. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nong magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos, musalig diha kang Hesus, ang maayong magbalantay, nga mianhi aron pagluwas sa nawalang mga karnero. Magampo kita sa Ginoo. Diyos Diyos nong magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nong magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay, agi sa ganghaan sa turel sa karnero, magsadya uban sa magbalantay sa ilang mga kalag. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nong magbalantay, ampingi kami diha sa imong gugma. Labing maaghop nga mahan, gidala mo kami subay sa matarong nga agianan. Ang imong anak, kanunay ania sa among kiliran. Hupaya kami ug itugot kining among mga pangamuyo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Magigsuon pagambo kamaro nga ako yung sakripisyo, dawato sa Diyos nga mahal nga maagaho matanan. Dawato nun ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo dawat ang mga halad sa simbahan nga nagmaya, sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kalipay. Ihatag usab kaniya ang bunga sa kalipay nga tunay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal, Diyos ka tunhay maagahong matanan. Angay ug matarong gayud, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud, niniin mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, karon sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay nga among karaang kalaot natapos na, usah kalibutan nga nagunog gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diya sa walay hunong nga paggingon. Santo gini ikaw, Ginoo, ang tuburan sa nagkasantos, ipadalangin mong Espiritu o pagsantos ni mga gasa, ron mahimo kinialang ka namo, nga lawat ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya kagalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ninigadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kininyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas, nga itugyan alang kanino. Sa samang paagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni gadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini og Panginoong kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalimutan at lubos ka namo, pinagi sa imo, pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon,
ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip nga yan, nga moatubang ug walagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila watan na nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan kaulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo maagahong nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangay kami kanimo Ginoong mo kaming luwason sa nagdautan, hatag kami sa kalinaw ning panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunugon. Kristo nagingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kay inyo, ang akong kalinaw ihatag ko kay inyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan.
Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaagay. Manausab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa panaginig sunay. Kini mo may ugmaong Diyos ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo. Apan ay pamulong lamang nga maayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. Kaluy ipagtanaw, Ginoo, kining imong katawhan, saglit gibag-o mo kami pinaagi sa mga misteryo sa Pasko. Itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mohalag kita usa ka manamo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya sa mahan ato ipaydungod, alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Kitang tanan, amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, mabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunualwasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang mga bunga sa tiyang mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa mahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa makatuigang walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong, mudanat kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kainyo. Manausap kanimo. O panalangin ang takamo sa tabay hugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat Salamat sa sa Dios.